Nganong aduna may mga Kristohanon nga mibiya sa ilahang pagtuo ug ang nakaparat ug ang nakapait mibalhin ngadto sa grupo sa mga kulto. Kana ang atoang hatagan og pagtagad pinasikad sa pulong sa Ginoo ning taknaa karon sa kabuntagon. Apan una sa tanan, maayong buntag ug salamat sa inyong padayon nga pagsuporta nining atoang gamay nga channel. Now, nganong naamay mga Kristohanon nga mibiya sa ilahang pagtuo ug ang nakapait ug ang nakaparat didto mibalhin sa grupo sa mga kulto. Klarohon nato, kini nga kulto nga akong gipasabot dili ni katong nagasimba kang Satanas. Nga dunay simbahan nga ang cross baliktad, ang mga nangulo is mga naka red, naka black, unya literally gina-worship nila si Satanas. Kini nga kulto nga pasabot nako mao kining usa ka pundok nga diin halos ginasimba nila ang ilaha nga leader nga gitagaan nila og bugat nga pagtagad ug pagsunod ang ilaha nga leader nga murabag kapantay sa Biblia. Na ginaisip nila na ang ilahang leader aduna gayoy mahimo para sa ilahang nga kaluwasan. Nga diin kini nga grupo strikto kayo. Nga diin hilig usab manghadlok na kung muhawa ka, mahimo kang tinunglo, muhawa ka sa ila, may dautan nga dili maayo nga mahitabo sa imo. O kaha, kung mubiya ka sa ilaha kagayod na hadlokon sa tanan ng mga pamaagi para di lang gyud ka muhawa diha sa ilaha nga grupo, unya bawalan kanila labi na gyud sa pagsunod sa kasagaran na ginahimo karon sa grupo sa mga Kristohanon. Now, dili tanan nga naa sa simbahan tinuod nga nataw pag-usab. Mao ni ang kasagaran nga mga hinungdan nganong mahitabo kini. Mao ni ang sagad hinungdan nganong dali ra kaayo siya malingla sa pagtulunan sa uban. Labi na kung mugamit na gani og Bible, mugamit na gani sa words sa Ginoo, mutuo dayon na kining tanan is Dios no na pamaagi o biblical gyud kay gigamitan man og bersikulo. Pero sa ngadto may baluan nimo nga usa di ay kini ka pagpanglimbong para lang gyud mahulog ka sa ilahang pagtulunan. Now ania ang mga kasagarang hinungdan. Una, dili tinuod nga kaluwasan. Meaning wala gayud siya maluwas. Church member siya pero dili siya born again. Lahi ang church member o lahi ang born again. Ang church member mao ning magpasakop ka sa iglesia, magpamembro ka sa iglesia, pero ang born again mao kining tinuod nga nakaila kang Hesukristo, mituo o gamitugyan sa iyang kinabuhi diha kang Ginoong Hesukristo ingon nga iyahang Ginoo ug manluluwas sa iyahang kinabuhi. Ug kini biblical usab nganong may mga tao nga mubiya gyud diha sa ilahang pagtuo. Mao kini ang gingon sa unang Juan 2:19 nga sila mibiya kanato kay dili man sila kauban nato. So posible nagasimba ka pero wala jud ka makasinati kang Hesukristo as your Lord and Savior diha sa imong kinabuhi. Kung walay tinuod nga pagtuo, sayon ra madani sa lain-laing mga doktrina, apil na ang doktrina sa mga kulto. Timan-an nato ni, naa sa simbahan ka posible pero wala ka diha kang Kristo. Ikaduha, kulang sa lig-on nga doktrina. Sabi ninyo, ang mga itawag nato na mga gikonsidera nato na mga cults na grupo, grabe ka lig-on na silang doktrina. Before ka mahimong officially member sa ilaha, doktrinahan kanila og maayo. Unlike sa mga born again Christians, unlike sa mga evangelical churches, napasa kay mo simba lang ka diha and then later nakapasabton kung unsa gyud ang doktrina nila. Pero kining mga kulto, doktrinahan ka una, saka kanila himuon nga sakop diha sa ilahang nga iglesia. So, posible, isa ni sa mga hinungdan nganong nadala ka tungod kay dili lig-on ang imuhang doktrina nga nakatunan. Basin nagadepende ka sa wali ni pastor, nagadepende ka sa YouTube, nagadepende ka sa mga Facebook videos, Facebook Reels, unya wala ka gyud nagatuon usab sa pulong sa Ginoo. That's why ingon ang libro sa Hosea 4:6 ingon pa niya, napukan ang akong mga katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. My people are destroyed for lack of knowledge. Timan-an nato ni, kung mabaw gani ang pundasyon, dali ra gyud matumba. Ikatulo, nadala sa bag-ong revelation o special nga kasinatian. Labi na kung dunay grupo nga manha nimo o sa ka leader nga magpaila siya na siya gipadamgo sa Ginoo o gipakita ni mga inani
Dali ra jud ka mo tuo. Unya pakitaon ka nga ala, naayo niya ang naay sakit. Dali ra ka mo tuo. Hala, nabuhi ang namatay. Dali ra jud ka mo tuo. Basin unya og musunod kaniya tungod sa mao nga mga milagro, tungod sa mga revelation sa Ginoo kunuhay sa iya. Mao na nga pagbantay gyud. Kay dili tanan revelation iya sa Ginoo, naapod iya ni Satanas. Now, kasagaran sa mga kulto, muingon gyud sila nga sila ra ang tinuod. Sila ra ang maluwas, sila ra ang tinuod nga simbahan, sila ra gyud ang makasulod dito sa langit. Tungod sa kanunay nilang ginasulti nga naay mga bag-ong gipadayag ang Dios kanila. Mao ni kasagaran na istorya sa mga kulto na matag karon og unya pila ka mga panahon mula bay baka ha moingon na pod nga naa na poy bag-ong gipadayag ang Dios kanako. Another thing, ang among leader ra ang tinud-anay nga sinugo or gipadala. Mao nang kami ra gyud ang tinuod. Pero sabton nato na ang tanan na mga gipadayag o revelation o kasinatian kunuhay kini siya human na, kumpleto na ang kasulatan. Di na nimo kinahanglan na mutuo pa ka og mga bag-ong pagpadayag kuno sa Ginoo sa ilaha tungod kay kung mubasa ka og Bible naa na tanan revelation sa Ginoo unsa mahitabo, unsa modangat sa umaabot mga adlaw, umaabot na mga panahon. So dili na nimo kinahanglan nga maminaw pa ka og individual nga mupadayag kuno, musulti kuno may tungod sa iyang kasinatian diha sa Ginoo. No? Walay bag-ong revelation na musupak sa Bible. Labi na kung mingon nabitaw ang usa ka leader, usa ka kulto nga mingon nabitaw nga mobalik na si Jesus Christ, mao ni nga pizza, mao ni nga adlaw. Naayaw na gyud tuo ana. Pero kung mingon siya nga hapit na mobalik ang Ginoo, aka na tinuod na siya kay hapit na magid mobalik ang Ginoo. Pero kung maghatag na ganig sakto nga panahon, oras, adlaw, tuig, ayaw na gyud tuo ana kay supak na gid na sa Bible. No? Kung mingon ang sa katawo nga adunay kaguliyang nga adunay kasamok sa umaabot ng mga panahon, kana tuohi kay biblical man na. Aduna man gina sa Bible gisulat nga sa umaabot ng mga adlaw adunay mga katalagman, adunay mga kasakit. Pero kung mingon gani nga matapos ng kalibutan karong December, karong January, karong mao ni bulana, mao ni tuiga, na ayaw gito ana kay bakak na siya. Ang makapukan sa imo ug makabiya kanimo ug maka dala kanimo diha sa kulto is kining curiosity. Pag curious na gani ka, delikado na siya. Plus, pride, garbo. So, mo nang dali na ka madala. Ikaupat, kasakit, offense, o kapakyasan diha sa simbahan. Tingali, nibiya ka sa imong pagtuo, o gibalhin ka sa laing pundok, labi na sa grupo sa mga kulto, kay naka-experience ka o kasakit. Nasakitan ka diha sulod sa simbahan. Tingali, nasakitan ka sa pastor, sa wali sa pastor, o kaha, nasakitan ka sa imong mga kaubang member sa church. O kaha, naka-experience ka og conflict sa sulod sa church nga wala gyud nasulbad. Hinungdan nga nawala ang imong hanggana diha sa simbahan. Nawala ang imong pagsalig diha sa simbahan. Mao nang imbis nga mubalik ka sa Ginoo ug mangayo og pagtul-id, mangita na hinon ka og sa tan-aw nimo mas maayong grupo ug mao hinungdan nga didto ka nahulog sa grupo sa mga kulto. Ikalima, nadani sa disiplina o klaro nga sistema sa kulto. Sama sa gingon ganina, doktrinahan ka una ka ilhon nga ilahang sakop sa ilahang iglesia. Unya, ang kulto kasagaran hugot gyud ang ilahang disiplina. Bawal ka mo tan-aw og movies, sine, bawal ka mo mukuyog sa laing grupo basta dili sakop sa iglesia nga mao ang ilahang pundok. Unya, daghan kayong mga bawal. Bawal ka ani nga celebration, bawal ka ani na mga pagtulunan. Ang uban kay tudluan pa ka nga dili ka mobasag Bible, kay makabuang. No? Muna daghan kay sila og mga pamaagi isip pagdisiplina sa imuha. Unya klaro ang ilahang balaod na kung bawal gini siya nanuman. Pakapinan man ka og pangpanghadlok, hulgaon ka, hadlokon ka, na kung musupa ka ani matinunglo ka, mao ni mahitabo sa imuha, pinaka worst, maimpyerno ka, maana na sila. Na kumubiya ka sa atuang pundok, maimpyerno gyud ka. O kaha, kumubiya ka sa atong pundok, kini maglisod ka, magpait ka, masakit ka. Na mga inana na mga panghadlok, mga panghulga. Napoy uban na, kung di ka mo hatag og tithes, maimpyerno ka. Kung di ka mo simba, maimpyerno ka. Daghan kayo og mga balaod na ginaimplementa nga nagadala og panghadlok sa maong mga tao. Ang mao nga tao madala siya kay mo mayang gusto nga kini kay klaro kay gina-striktuhan jud ko, na ay sense of belonging. Alabi na kun
sa iyahang iglesia diin sa gikan kay samok dito nagkagulian, nagkasamok, wala na sulbad na mga konflikto. Wala pag-abot niya dito sa pika sa grupo sa mga kulto na feel niya nga murag bilong siya sa mao nga pundok, hinungdan nga na nakauyon siya. Apan timan ikini, kung ang usa ka tawo gusto og control, ganahan gyud masultihan permi unsay buhaton. Munang madani gyud siya. Madani siya sa kulto bisan sayop pa ang doktrina. Katapusan, pride ug espirituhanong kahambugan. Unsa maning pride? Espirituhanong kahambugan. Pag sobra na gani ang imuhang kahibalo, gusto na nimo mulabaw sa imuhang pastor, sa imuhang leader. Murag si Satanas ba? Nasa diha nga sobra na ang iyahang ka-bright. Miturok kaniya ang garbo. Ingon pa niya, akong tukuron ang akong gingharian ibabaw sa gingharian sa Dios. So mo'y hinungdan nga tungod kay tan-aw nimo knowledgeable ka na, nga nahibaluan na nimo tanan, unya labi na kon ang simbahan nga gisakupan nimo kay murag kini nakaminos ka kay mas bright pa ka ni pastor, mas maalamon pa ka sa mga leader, nga mas nahibaluan pa nimo ang tanan, hinungdan nga nangita ka og diin makapantay sa imuha o makalupik sa imuha og nangita ka og usa ka grupo nga diin madungagan pa gyud ang imong kahibalo, hinungdan nga nitabok ka sa laing grupo, no? Og una nga nahitabo nga nadala ka sa grupo sa mga kulto. Another thing, kami ra ang sakto. Dili sila mudawat sa pagtulunan sa uban. Kay sila ra gyud ang sakto, sila ra gyud ang tama. Mao nang ingon ang unang Korinto 8:1, ang garbo makapukan, apan ang gugma makalig-on. Timan-i gyud ni siya. Ang garbo mao ipultahan gyud sa pagkapukan sa imuhang pagtuo sa Ginoo. Timan-i kini, ang tinuod nga tinubos dili magpabilin sa sayop nga pagtulunan. Kung mibalhin ka sa kulto ug nagpabilin ka didto hangtod nga ikaw namatay o mitaliwan ining kalibutana, posible wala gyud ka makasinati sa tinuod na kaluwasan. Apan kung ikaw mibalhin pero nahigmata ug mibalik ka sa imuhang tinuod nga pagtulunan o tinuod nga pagtuo diha kang Ginoong Kristo as your Lord and Savior diha sa imong kinabuhi, ug naghinulsol ka sa imuhang mga sala ug nagpakita ka nga ikaw gi badlong, gidisiplina ug gitul-id sa Ginoo, kana magpamatuod nga ikaw tinuod gyud nga anak sa Ginoo. Kay nahibalik ka man nganha kaniya. Sama sa istorya sa prodigal son. Kana lang ug daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta. God bless sa tanan ug maayong buntag.